Maayong buntag para sa ako alas 5 na so mumata na ta kiay gamay hiwid gamay kay unya magdaro na punta. Paita. Ngud kay ate kon lagi ko syempre ako anang tarungon akong habol kay gina-check ra ba ni sa mga housekeeping ang among room basig inig tan-aw niya i-report ta patay ta. Akong routine taga buntag inig bangon ako ana niya i-prepare na ako ang mga sanina ang mga vitamins tanan-tanan para inig human ako og ilis imno na lang nako. Then pagkahuman syempre mag-inat-inat po daw ta, stretching man ang tawag ana niya. Ginainat na ako na akong lawas, mga pila lang ka seconds kay syempre magkamang-kamang mi sa airplane. Human inat sa lawas, mag-take shower na rin ta. Nakailis na kaday, so unsa man ready na ka mudaro mukamang. Karon ready na ta diring dapita magbutang tag perfume. Tungod kay atikon lagi ta syempre mag-spray daw ta, isprayhan ang ilo kay maunang dapita ang perting ron mag-inom na ta og vitamins kay maunay naghatag na to og kusog diring dapita. Sunscreen nga SPF 50+ dili gyud na malimtan diring dapita kay nga no hastang inita ning lugar. Ilan pa og kalo syempre sa tinuod lang dili gyud unta ko ganahan mag-antipara pero unsaon man kinahanglan man gyud na diring dapita. Nang akong antipara pinili gyud na siya kay kabalo na ka. Maunay nakanindot nga magtrabaho og mindset kay safety first gyud na siya, always gyud na siya present gyud na siya, lahi ra kaayo magtrabaho sa mindset kumpara sa city. Mao bitaw nga nagdugay ko diring dapita. So karon ready na ta, ready na rock and roll. Ready na unta ko. Oops, nalimtan ang luto. Luto is life sa ato ang mga Pilipino ba ya. So maora na siya guys, murag giganahan na jud ko aning voice content ba. Unta mo suporta pod mo sa ko. Daghang salamat, bye. Mwah!